Maayong gabi kanatong tanan, mga kaigsuonan. Kitang tanan, aduna tay pagbati usahay nga kung diin may mga nagakahitabo sa atong kinabuhi, despite or in spite sa atong pagpangalagad sa Ginoo, nga natanaw nato nga dili man ako ni deserve nga ako ni nga maagian. Ug makahuna-huna ta usahay nga naman tay Dios. Makahimo man siya sa pagluwas kanato, gamhanan man siya. Pero nganong wala niya gipugngan nga kani nga mga butang mahitabo sa ako. O gani sa tulunan nato kagabi nga gisgutan mga kaigsuonan, no, makaingon gid ta. Senseless usahay ang pamaagi sa Dios sa atong tawhanon nga mga mata. Apan sa mata sa Dios kani adunay dako nga kapuslanan. Tingali aning kalibutan na. May mga butang nga atong masabtan, pero ubay-ubay gid tingali ang mga butang nga dili na gid nato masabtan mga kaigsuonan, pero moabot ang panahon nga igapadayag sa Dios kanato nganong gitugot niya ni nga mahitabo sa atong kinabuhi. Ug karon nga gabi mga kaigsuonan magtuon na usab kita sa usa ka eksperyensya sa tawo sa Dios nga nasulat sa Biblia nga kung diin makaingon ko ngilad nga panghitabo mga kaigsuonan, pero taliwala di ay ni ana. Nagalihok ang Dios o gigamit niya ang sitwasyon nga napadayag ang iyang gahom, napadayag ang iyang gugma, ang iyang kaluoy ngadto sa iyang katawhan. Gani karong gabi mga kaigsuonan, very interesting kani nga topic. Kabalo ko suwito mo kayo ani nga sugilanon. Giuluhan ako nig usa ka kumkum nga harina og jutay nga lana. Makita nato ni mga kaigsuonan sa unang mga hari, no? Kapitulo 17 na diha ang sugilanon ug unya ato ning tun-an mga kaigsuonan, mahigugmaon namong Dios. Among pagpasalamat diha kanimo nga taliwala sa among pagkamakasasala. Sa matag adlaw ikaw nagahatag kanamo og grasya. Salamat sa gasa sa kinabuhi. Salamat sa imong gugma nga among matagamtaman sa matag karon ug unya. Salamat nga tungod sa imong kaluoy wala kami nangalaglag. Hinungdan nga niana usab kami karon. Among ginaselebrar ang imong gugma, ang imong pagkamaayo kanamo. Og naghangyo kami nga samtang pagatun-an na usab namo kaning karaan nga sugilanon. Ikaw unta maghatag na usab kanamo og bag-o nga inspirasyon kada sigon sa among kinabuhi. Posible lamang kini kung among itugyan ang tanan diha sa balang espiritu. Tanan ang among kaluyahon, ang among kaalam, ang paggamit nimo kanamo, tugyan namo ning tanan diha kanimo amahan. Kay ikaw lamang ang makahimo sa pag-impress sa among hunahuna og kasing-kasing, sa paghatag sa gahom sa balang espiritu, nga ang gahom sa imong mga pulong na kumuguwa man gani kanis sa akong baba, dili kani ako, kundili pulong nga nagagikan kanimo na makahatag og kadasig sa tanan. Salamat amahan nga kanunay ikaw nagatubag sa among mga pag-ampo, taliwala sa among pagkamakasasala, taliwala sa among mga kakulangon, kay gitugyan namo ning tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay mga kaigsuonan. So, sa ako pang gikaingon ganina, atong makita ang sugilanon sa unang mga hari, kapitulo 17. Now, dili na ko maglangan mga kaigsuonan. Kabalo ko nga pipila ka mga gabi, murag apikhan ko sa oras mga kaigsuonan kay na ko giandam nga wali. Pero usahay, aduna magyo inspirasyon nga mosulod sa akong hunahuna. Mga kaigsuonan, samtang ko nagapadayon sa pagistorya, usay di ko kapugong sa akong kaugalingon, kakinal masulti gid nako ni. Gani nagtuog yun ko nga mapanalanginan atong pagtuon karon kay sa wala pa ko mga kaigsuonan ni atubang diri sa kamera, no, bag-oran na human ang takna sa pagtuon. Unya niingon si Pastor Roxy Pido atong ampuan si Pastor Peren. So nagampo gid may mga kaigsuonan kauban ni Pastor Teddy Baang and of course si Pastor Salarda. Salamat kayo Pastor Salarda sa maong prayer. Daghang salamat nga sa matag gabi aduna gyud gaampo kanato mga kaigsuonan. And of course, sa dili pa ko diretso gyud sa pagsugilon kaninyo sa unang mga
mga pictures ko ipakita ninyo mga kaigsuunan kay gamitan lang ko picture saysay nako para sa background. Akong i-greet ang akong pinangga nga pamilya nga na diha karon sa Timamana, Tubod, Surigao del Norte. Sa akong pinangga nga asawa si Hana, sa among anak nga si Dio, and of course sa among ginaampo nga unta mahimo nga luwas nga paggawa sa among ikaduha nga anak nga ginganlan namog si Don Hadasa. Gani o kauban sa akong ugangan o sa akong mga in-laws nga naa diha. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pagsuporta og pagampo. Diri ta mga kaigsuunan. So, ang ato karon nga bida si Elijah mga kaigsuunan. Si Elijah si Eliseo man no sa Binisaya mao na gyud ngalan. Eliseo nga kung diin siya gihatagan og pinasahi nga kaisog sa Dios nga iyang ikumpronta ang hari sa Israel nga si Ahab tungod kani si Ahab mga kaigsunan mao'y hinungdan sa dakong apostasiya sa nasod sa Israel kay nganuman naminyo man siya sa usa ka babayi nga makaingon ta mga kaigsuunan nga mao'y nagdala sa dautan nga impluwensya didto sa ilang gingarian ang mao nga babayi si Queen Jezebel mga kaigsuunan. Kani nga babayi nagasimba kani siya sa Dios ngadto kang Baal og tungod sa iyang impluwensya sa hari mga kaigsuunan maupod ni nga hari ang hinungdan nga nalukop sila mga kaigsuunan sa pagpakasala ang tibuok Israel gamay na lang nabilin mga kaigsuunan nga matinud-anon sa Dios. Diri na to makita mga kaigsuunan kung unsa ang epekto sa usa ka tawo nga maminyo sa usapod ka binuhat mga kaigsuunan nga layo ang iyahang kasing-kasing ngadto sa Dios. Sama ni Jezebel mga kaigsuunan, ang impluwensya nga nakapaapekto sa pangulo atong panahona. So makita ninyo mga kaigsuunan kung unsa ang dako nga kadaot, kung mismo ang gitahasan nga magdumala sa mga katawhan mo ay maimpluwensyahan sa dili maayo. So nahitabo mga kaigsuunan, gikumpronta niya. Tungod kay dili ka maghinulsol, di ka magbag-o, ingon ni Eliseo, adunay mo abot nga unsa gani ni adunay drought nga kung diin walay ulan walay hamog nga moabot sa mga pipila ka mga katuigan ani nga dapita. So pagkahuman ato mga kaigsunan niingon din ang Ginoo kang Elijah dagan na tago na kay paningkamutan kanila nga pagapatyon. So gani mga kaigsunan sugdan na nato pagbasa sa bersikulo 5 ug 7 nag-ingon busa miadto siya og gituman niya ang gisultis Ginoo. Mipuyo siya sa daplin sa sapa sa Kiret, ang mga uwak nagdala kaniyag pan og sudan buntag og hapon og didto siya magimnanan sa sapa. Wala madugay, mihubas ang sapa tungod kay wala may ulan. So nakita na to mga kaigsuunan. Ang una nga mirakulo ni ini nga sugilanon nga kung diin ang ato nga bida na sustinir ang iyang kinabuhi, pinaagi sa pagtabang sa langgam, mga kaigsugo sa Dios ang langgam, nga may maghatag og pagkaon ngadto kaniya, no? Twice a day, mga kaigsuunan, og tungod kinaaman siya sa sapa, wa pa man nauga, no? Nakainom pa siya dito, hangtod ni abot gyud ang panahon nga, wala na gyud mga kaigsuon, kinanglan na siya mo evacuate, gikan ato nga dapit. Og sumala sa bersikulo 8 ug 9, unya, giingnan siya sa Ginoo, lakaw ngadto sa Sarifat, nga sakop sa Sidon og puyo didto. Suguon ko ang usa ka byuda sa pagpakaon kanimo. Natanawan ninyo ni mga kaigsuonan og ayaw ninyo ni kalimte nga bahin sa sugilanon. So ingon sa Ginoo aduna na pud koy giandam nga para mabuhi ka ma-extend pa imong kinabuhi. Adto ka didto sa Sarifat og suguon nako ang usa ka babayi nga maoy mag-atiman kanimo. Asa man ang Sarifat mga kaigsuonan? So sakop siya sa Sidon, sumala pa diha, gawas na siya sa teritoryo sa Israel, mga kaigsuunan. Now, ato ra nang masabtan later, kaya dunay mga punto nga akong ihatag mga kaigsuunan, including ani nga dapit. So, ingon sa bersikulo 10, busa miadto siya sa Sarifat, ug sa pag-abot niya sa ganghaan sa syudad, nakita niya ang usa ka byuda nga nangahoy. Gitawag niya ang byuda og giingnan, palihog, dadi akog jutay nga tubig aron makainom ako. O, tanaw niyo mga kaigsunan ha. Bersikulo 11, nag-ingon, samtang nagkuha siya sa tubig, gitawag na usab niya ang babae og giingnan, hatagi usab ako gamay nga pan. Pero diri na mga kaigsunan ang nakanindot ani nga sugilanon. Miingon ang biyuda, saksi ang Ginoo nga imong Dios nga wala ako makaluto og pan.
aduna lamang ako'y usa ka kumkum nga harina og jutay nga lana sa ulibo. Nangahoy ako aron nga lutuon ko kini alang kanako ug sa akong anak aron makakaon kami sa dili pa kami mamatay. Gani nindot kay pagkaliniya gani ani sa in English mga kaigsuonan. Nga ingon pa niya, kauno namo ni o paghuman ani mamatay na gyud mi kay wala man may laing pagkaon. Padayon ta mga kaigsuonan. Ug miingon kaniya si Elias, ayaw ka balaka. Elias, di mga kaigsoon. Sorry na-confuse ko sa Elias o Eliseo. No? Kung si Eliseo di ay si Elisha. Si Elias, naingon, ayaw ka balaka. Buhata ang giingon mo, apan himui una ako gamayng torta o dadangan ni kanako. O pagkahuman, paghimo usab og alang kanimo og sa imong anak. Kay nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, dili mahurot ang imong harina, ingon man ang imong lana hangtod nga paulanon na sa Ginoo. Milakaw ang byuda og gihimo niya ang giingon ni Elias og wala sila kabsig pagkaon sulod sa daghang mga adlaw. Wala mahurot ang harina og ang lana sumala sa gisulti sa Ginoo pinaagi kang Elias. Na paminaw mo mga kaigsuonan. Kadaghanan ka nato, dili nato ma-picture out ang sitwasyon. Kung unsa ang kanabitang maingon nato nga El Nino bitaw, kay ang tawag magud nato na diri sa ato kung walay ulan, dugay nga mga adlaw binulan nga way ulan, gitawag natong El Nino mga kaigsuonan, adunay drought, no? Adunay hulaw, ingon pa nila. So, dili kay nato ni masabtan mga kaigsuonan. Labi na ang epekto ni ini nga kagutom sa mga tawo. Kay tingali, no? Diri sa Pilipinas, murag makaingon ka nga dili man kaayo ni gakahitabo diri sa ato. Nga adunay grabe nga kagutom mga kaigsuonan. Ang ako ra gyung mahinumduman. Katong gamay pa ko nga bata. Nga kung diin, dili man gyud bata murag paulitaw no ko hapit anang panahon na mga kaigsuonan nga adunay El Nino nga nahitabo sa Pilipinas. Nga kung diin wa na gyud mapalit nga mga pagkaon ug labi na ang bugas mga kaigsuonan. May namduman ako nga maglinya pa ang mga tawo kaniadto dito sa Kapitolyo. Alas 4 kadlawon pertina ng taasa sa linya aron makapalit lamang og 1 kilo, 2 kilo nga NFA nga bugas mga kaigsuonan, pagkaon ng perting bahuag yun mga kaigsuonan. Pero kato nga kaagi, makaingon ko nga dili ra gyud gihapon kaayo mga kaigsuonan nga bisan karon wa may trauma sa akong kabahin mga kaigsuonan. Pero kani nga mga tao, labi na bisan sa atong panahon karon sa laing nga nasod, labi na sila mga kaigsuonan nga wala na gyud makita nga pagkaon, wala na gyud nagapanubo nga mga pananom or tingali ang mao nga kagutom epekto sa gira mga kaigsuonan dito sa uban nga mga dapit sa Africa for example, adunay mga panghitabo nga sama ni ana. Grabe ni nga eksperyensya mga kaigsuonan. Ang gigamit na kong pulong ganin ang ngilad ni mga kaigsuonan. Pero despite sa ing-ani nga sitwasyon, niabot mga kaigsuonan ang senseless nga sugo sa Dios. Ngadto sa babae pinaagi kang Elias nga nag-ingon mga kaigsuonan, palihog, dadi akog jutayng tubig aron makainom ako. Now, hulaw mga kaigsuonan, wala gyud tubig mga kaigsuonan atong panahona. Perting lisura gyud ug tingali ko nay tubig man ang mao nga babaye ya gitong gitago-taguan mga kaigsuonan gani anang panahon na tingali. Magpinatyanay ang mga tao makainom rag tubig mga kaigsuonan, isa ka baso nga tubig tingali. Pero giingnan pa ni Hinuon niya ning balo nga babaye nga tagai kog tubig aron makainom ko. Gidugangan pag niya pag-ingon palihog dadi akog jutay sa man parihas man dai ni. Now wala din ako na ilisan mga kaigsuonan. Ikaduha na, gisugo pag niya nga, tagai ko og pagkaon mga kaigsuonan. Maoy gisugo sa mao nga babaye. So, nangayo siyang tubig, nangayo pagid siyang pagkaon mga kaigsuonan. Unya, nadunggan naman nato, no? Ato nang gibasa ganina kung unsay ingon sa mao nga babaye. Mao na lang gani ni nga nangita na lang ko ani unsa gani ni nanguha na lang ko aning gagmay nga mga sanga dire. Kay mao ni akong gamiton sa pagluto aning usa na lang kakumkum nga harina o gamay nga lana sa ulibo aron nga kung maluto na nako ni mungaon mi sa akong anak human ani mga matay na gid mi. Mao na yung giingon mga kaigsuonan pero niingon magyud si Elias. Tagay kog tubig, tagay kog pagkaon. Balikon ako. Senseless kani nga sugo mga kaigsuonan. Kay ngano man
Tanawan ninyo, baliko na to sa pagbasa. Ingon sa babay, saksi ang Ginoo nga imong Dios, nga wala ako makaluto og pan. Adula lamang ako'y usa ka kumkum nga harina og jutay nga lana sa olibo. Ingon pa na nangahoy na lang man gani ko, kay katapusan na lang ni namo nga kaon. Mga kaigsunan, bisan kani atong basahon, dili kayo ni mo santop sa itong una-una, labi nagwala tay kaagi mga kaigsunan nga nagutman tagmayo. Daghan kay kung kaagi mga kaigsunan nga sa kapobrehon, nakaagi tag mga kagutom mga kaigsunan, pero dili maparihas ani nga babae. Nakaagi magpila ka adlaw nga walay nakaon mga kaigsunan tungod lagi sa among kapobrehon og tungod atong panahonan nilakaw ang among amahan. Wala may ang pagkaon nga gihatag gibili niya sa amo igo ra pila ka adlaw nya karon na-extend iyang lakaw mga kaigsunan. Perting luya ginamo, may hinumduman ako nang gamay pa nga bata. Gi-invite ko sa among silingan mga kaigsunan nga dito na lang ko pakaunon silang balay. Di ko musugot mga kaigsunan kay dala pang luods sa akong kaugalingon ngano nga ingani among kahimtang. So nakaagi-agi ko gamay mga kaigsunan, labi nakaagi pud ko nga panahon sa nagmisyonary ko mga kaigsunan, usa ka bulan mi nga dili mi makagawas sa among village. Kay naayong nagmagahat, kaning nagmagahat tawo ni or grupos mga tao nga kung diin ang ilang nga tuyo, mga kaigsunan, bisag kinsa ilang makita, ilang pagapatyon. Tungod ka na siya sa pag-express ilang kasuko. Now, normal na sa mga kabukiran, mga kaigsunan, labi na diri sa Mindanao. But anyway, atong panahon na, wala gid may makaon na mga kaigsunan. Kana nahurot ng kamuti, wa may makagawas, wa man gay makakuha og kamuti o pagkaon sa palibot. Grabe itong mga kaigsunan, gidaro na lang gud utro tong kamutihan. Kay para makuha na lang itong mga gamot-gamot sa kamuti, o gihatag pagani kanamo nga kami nga mga missionaries gihatag sa mga tawo kay para na lagi may makaon pagkaon lagi nimo mga kaigsuonan murarag tubig ang imong gikaon kasi nakaagi-agi ko gamay pero kaning kaagi sa maong ni nga balo nga babay giyang anak pinasahi ni mga kaigsuonan ngilad ni gani samtang ko nagahimo ni ini nga wali nahinumduman nako kaning nga picture ingon ako ibutang nako ni kay para aduna tay masabtan gamay kung unsa di ay ning kahimtang sa kagutom sa uban nga mga lugar. Kani nga picture mga kaigsuonan ni 1994 ni daog ni siya og Pulitzer Award, kalimot ko Pulitzer Award I think. Tungod kay grabe ka striking kani nga photo mga kaigsuonan. Unsa itong makita day usa ka vulture, usa ka langgam. Nga nagsunod-sunod siya ni ini nga may nga nato nga bata nga babae mga kaigsuonan, grabe na kaniwang. No nagkamang na lang na siya mga kaigsuonan, unya karon muhunong na pud siya tungod kay wa na siya kusog nga makaabot lang unta siya dito sa refugee camp para makakaon siya mga kaigsuonan mabuhi pa siya. Pero ang vulture nagsunod-sunod niya mga kaigsuonan kay siyempre kani nga langgam bukaon patay nga lawas so nagpaabot na lang siya nga mamatay kani nga bata aron iya nang makaon. Kabalo mo mga kaigsuonan, pila lang kabulan gikan sa pagdaog sa award sa mao nga photographer nga nagpicture ni ini. Gipatay niya ang kaugalingon. Kay nga naman, tungod kay dili niya makaya siyang hunauna og kasing-kasing. Natruma siya mga kaigsuonan sa iyang nakita ato nga dapit kung unsa kangilad mga kaigsuonan ang kagutom, ang kalisdanan ng pag-antos sa mga tao dito. So ingani tingali ang kahimtang sa mao nga balo nga babay. Kaingon siya makakaon mi ani kausa katapusan na lang gini ingon pa niya mga matay naman gid mi ani. So dirita mga kaigsuonan sa mga leksyon nga atong kutluon gikan ni ini nga mga sugilanon kabalo ko daghan namong makita nga nakita nga mga leksyon ug samtang man gani mo tingali nagapaminaw o nagabasa sa atong mga slides na anay mga leksyon sa inyong nauna pero nakoy upat mga kaigsunan nga i-share din na kaninyo. So good tani. Number 1, God finds us even in forgotten places. Now I like this so much mga kaigsunan. Ganahan kay ko ani. Kay nga naman akong giingon ninyo ang Zarephath. Gawas na siya sa nasod sa Israel. In fact, ingon pa nga kani nga lugar, pagano ni nga lugar nga nagasimba og Dios diha ang sentro sa pagsimba kang Baal. Pero nakita ninyo ang pamaagi sa Dios sa kadaghang mga tawo mga kaigsuonan sa Israel nga pwede mo tabang sa mao nga propeta nga si Elias. Gipadala man hinuon niya didto sa usa ka balo nga babay, balo pa gyud, no, nga babayi. Kay kaniadto mga kaigsuonan og balo gani ka makaluluoy na gid ka mga kaigsuonan. Kay wala kay bana nga kung diin adunay kusog,
adunay desisyon, adunay posisyon sa komunidad nga maoy makatabang kanimo nga mahimo nga hayahay ang imong kinabuhi. So, sa iyang pagkabalo palang daan makaingon ta nga lisod na ang iyang kahimtang mga kaigsuonan. Gani kaning mga balo, gina-mention gini kanunay kung maghisgot kaning Biblia sa mga tawo nga marginalized o mga tawo nga disadvantaged sa komunidad, apil ni. Apil sa ilo, apil sa mga apil ni siya sa mga pobres, mga masakiton, sa mga sanglahon, marangana, bitaw ngayang sitwasyon. Luoy kayo yung sitwasyon. Pero asa man gidala si Elias? Dito maninuon sa balo nga babae, gani mga kaigsuonan, God knows where you are. Even if you feel unseen, unimportant, or forgotten. Sometimes God's greatest faith lessons are taught in the most unlikely places. Now, I said, I like this so much, mga kaigsuonan kaning leksyon. Igsuon tingali, ginabati nimo. Nga ikaw, nalimtan na. Dili ka importante. Because we're not talking about places nga, geographical nga mga places. We're talking about situations. Nga bisan na akakaroon gapuyo sa syudad, pero usahay, mabati nimo mga kaigsuonan nga dili ka importante. Nga wala ka nakitaan sa mga tao. Nakalimtan na ka mga kaigsuonan. Usahay nga ni ba atong pagbati? Usahay, dili na nato makita ang punto sa atong kinabuhi. May mga tao mga kaigsuonan nga naay mga tao silang palibot but they felt lonely. And that loneliness mga kaigsuonan, maoy una nga nakapatay kanila. Hangtod mo abot ang panahon na hinuon nga mo give up na gid sila sa kinabuhi. Pero ang atong sugilanon karon nag-remind nga God is always there. And He even chooses this. Maingon nato nga mga unfamiliar nga mga places. Mga lugar nga kung diin naa kadiya mga kaigsuonan nga tingali sa ubang mga tao dili kay importante apan ang Dios igapadayag niya ang iyang gugma, ipadayag niya ang iyang gahom, mga leksyon pagtuo diha ani nga mga unlikely nga mga places mga kaigsuonan. Wala nimo gi-expect nga mga lugar. Ikaduha nga leksyon mga kaigsuonan. Faith tested when resources are low. Now, pila na kagabi gibalik-balik naman nato ni nga leksyon mga kaigsuonan. Nga kung naa ganita sa sitwasyon nga kung diin daghan kay kakulangon, diha motubo ang pagtuo sa tawo mga kaigsuonan. Gani sa among pagtuon adunay usa ka teorya mga kaigsuonan. Nakalimot ko unsay tawag ato nga theory, but it's about secularism. Neo-secularism theory di mga kaigsoon nga nag-ingon nga kung ang tawag mga kaigsoon is existential experience, something like that. Nga kung adunay insecurity mga kaigsuonan, like dili stable ang imong pananapi, dili stable ang imong trabaho, dili stable ang politika, adunay unrest sa mga lugar, ang mga tawo gakalitrag ka relihiyoso mga kaigsuonan. Mutawag ngadto sa Dios. Pero gani kung stable, no? Kana bang adunay seguridad mga kaigsuonan, ang mga tawo mawala ang ilang maingon nato pagtagad sa mga espirituhanon nga mga butang. Stable ang ekonomiya, stable ang maingon nato ang politika, kanang bang haruhay ang kinabuhi. Usahay daw sa nakita nila nga ang tawo hinuon mawala siya sa pagpangalagad. Pero mga kaigsuonan, makita nato no nga dili man gyud sa tanan. Pero ang atong makita niini nga kasagara mga kaigsuonan nga maobserbahan nato nga kung diin gani nga adunay depletion of resources, diha hinuon mulambo ang pagpangalagad sa tao mga kaigsuonan, pagtuo sa tao. Gani basahan ninyo ni. God did not ask her after she had enough. He asked her when she had almost nothing. No, tanawan niyo? Ang Ginoo wala tanaw na to. Ako naman gisulti ganina. Si Elias gidala sa Ginoo sa dapit nga kung diin unlikely. Pero ikaduha niya hatod niya siya didto hinuon sa tawo nga wa gyoy katakos nga ikatabang ngadto kaniya mga kaigsuonan tungod sa mga kakulangon.
Pwede man tingali nga ang muatiman ni Elias dato nga tawo nga bisan adunay hulaw mga kaigsunan, adunay drought pero adunay gay resources nga natigom nga pwede nila masuplayan ang kaning usa ka alagad sa Dios kay siya raman gud usa. Pero gidala man hinuon siya dito sa usa ka babae nga walang-wala na gani pero wa gid nagpaabot ang Ginoo mga kaigsuonan nga mudaghan kung unsay naa kaniya. Kung dili gihatag hinuon kaniya nga challenge sa Ginoo, gisultian sa Ginoo nga atimanon niya ang tawo sa Dios bisan og siya walang-wala na gid sa iyang kaugalingon, wala gani sa katakos, wala siya saktong resources mga kaigsuonan. Tingali diri gyud mo sulod og diri matagaan og kabugaton mga kaigsuonan. Ang giingon sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 33 nga nag-ingon, "But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be added unto you." Kay naa man lagi mga tawo mga kaigsuonan nga dili priority ang gingharian sa Dios o iyang pagkamatarong. Naay mga tawo nga makaingon lang Ginoo, mga lagad man minimo, pero karon murag lisod paggamay. Dili may makahatag nimo usa ka adlaw nga makasimba bis adlaw nga ipapahulay kay unsaon na lang wala may ma-income. O tingali busy ko Ginoo kay kinahanglan maestablisar na ako ning akong negosyo, matarong na ako ni. Or tingali makaingon nga Ginoo wa na makoy time karon sa pag-worship kay na busy naman ko sa kong pag-eskwela. Daghan kay tag pwede isulti mga kaigsunan bisan pa gani i-extend nato ni nga makaingon ka nga Ginoo, sorry gid kayo. Igo ra gid ko mo simba Ginoo pero pag abot ning mga buluhaton or mga ministries nato di lang sa gid ko mo appeal kay busy man gid ko Ginoo. Pero ang ingon sa Dios, but seek first the kingdom of God. Iyang pagkamatarong. O kaning tanang mga butang. Pagingon sa Ginoo, tanang mga butang. Dili katunga anang imong gipangita o gipangayo. Ingon sa Ginoo, igadugang rani kanimo. Pero mga kaigsunodaghan man nato nga nangalagad og saktos Ginoo. Pero naobserbahan ba ninyo? Wala man ganit tanahayahay Ginoo. Wala ba mo nakapangutana nga Ginoo? Nangalagad man kog sakto nimo pero wala may dili man ako makita ang mga panalangin. Pobre raman ko gihapon Ginoo. Kabalo mo mga kaigsuonan, kanunay ginako ni ginasulti sa akong mga wali. Nga kaning kapobrehon nato, nahimo gining panalangin alang kanato. Nagtuo gani ko nga naay mga maingon nato nga matinud-anon nga mga katawhan sa Dios nga natawo nga pobre. Mga matay na lang gitingali nga pobre nga dili na sila maka-experience og kadato. Pero nganong nag-ingon ang Dios nga kaning tanang mga butang nga atong mga panginahanglanon nato, atong gikinahanglan. Igadugang man kaniya kanato kung mga lagad tag-unad o atong unahon ang pagpangalagad kaniya. Nganong naingani man atong sitwasyon? Kabalo mo mga kaigsuonan, ang ako ra gyud nga makaingon ako nga mao ni akong pagsabot ha nga kana bitaw nagahatag nako og comfort. Gisaad ni sa Dios nga igahatag niya ang tanan, igadugang niya ang tanan. Pero dili tingali tanan madawatan nako aning akong kinabuhi adiri sa kalibutan. Pero di ko mabalaka. Kay dili man ni mao nga akong gihandom mga kaigsuonan. Kabalo ko nga kung siya mobalik na. Ug kung pagadadon na niya ang iyang mga katawhan ngadto sa langit. Makaingon ka nga gidugang na gid ay sa Ginoo ang tanan. Sobra pa mga kaigsuonan. Ang importante lamang kanato pag-ingon sa Ginoo nga unahon ginato mga kaigsuonan. Pagsugo niya sa babayi nga mo'y buhaton bisan adunay makaingon ta nga kung buhaton niya ni dako na gining kakulang sa iya or tingali katapusan na lang gining anong unahon pa niyang uban nga naman sa panginahanglanon pero gisugo man sa Dios. Importante gid mga kaigsuonan nga ato siyang pagatumanon o ato siyang unahon kay aduna gid say sorpresa sa unahan mga kaigsuonan. Ingon pa gani sa Prophets and Kings, page 133. Our Heavenly Father still continues to place in the pathway of His children opportunities that are blessings in disguise. Hinumdumin ninyo ang pulong nga opportunities oportunidad di ay. And those who improve these opportunities find great joy. So, unsa may oportunidad ato mga kaigsuonan? Oportunidad ito. Sa atong panglantaw nga tawhanon, tingali may ta pagsulay. Pagsulay maning tawhana. Wa naman gani may Macau nangayo pagyod.
Pero alang sa Ginoo mga kaigsuonan, gibutang to niya nga oportunidad. Oportunidad alang sa mga babaye. Oportunidad dili lamang sa pagluwas sa iyang propeta nga si Elias, kundi oportunidad sa pagluwas sa sitwasyon sa mga babae, especially nga naa siya anak mga kaigsuonan. So ikatulong nga leksyon, obedience comes before the miracle. So, una gyud ang pagkamatinumanon sa Dios ay nato ma-experiencehan mga kaigsuonan ang mirakulo sa Ginoo. Una sayod naman ta, kapila naman kita naghisgot direk mirakulo mga kaigsuonan, diha ang expertise sa Dios. Mugawas lamang ang mirakulo, or isipon nato nga mirakulo nga sa kabutang, kung imposible siya, pero nahimo ra gyapon, maoy mirakulo. Mao nang problema nga di na ta makakitag mirakulo, kay maniguro ra man kita mga kaigsuonan to what is obvious. Kung tanaw na to, murag ngit-ngit man, murag apiki man, murag kulang man, unya, madiskuryo dahil tagdili na ta magpadayon, marang di ta makakita og mirakulo, mga kaigsuonan. Asa man ang mirakulo? Usahay diya sa mga sitwasyon nga walay kasiguruhan, mga kaigsuonan. Paingon sa Ginoo nga padayon. Nainumduman ninyo, giwali na nako ni diri mga kaigsuonan, nga kung diin mitabok ang mga katawhan sa Dios, ang Israel, mga kaigsuonan, dito sa dagat nga pula. Pero dagat man to, pero ingon sa Dios nga padayon buglakaw. Kung wa sila nilakang, wala sila nagpadayon, wa sila kakita o grabe kanindot nga mirakulo mga kaigsuonan. Nga hangtod karon ginabalik-balik na tong sugilon sa katawhan sa Dios o sa mga tao nga kinahanglan makasayod sa kamatuoran kung unsa kagamhanan atong Dios. Mao na nga wala usahay wa tay masugilon ngadto sa uban, mahitungod sa gahom sa Dios kay bisag kita mga kaigsuonan, basta gani lisod ang sitwasyon magduha-duha dayon ta. Pero tan-awan ninyo ang mao nga babayi, apiki ang sugo mga kaigsuonan, senseless, mahimo niya. Pero kung boto na unaon, kung unahon niya ang mao nga propeta, magunsa na lang sila. Nabi say anak mga kaigsuonan, aduna say linibo ka mga rason nga dili unta niya tutumanon mga kaigsuonan, but obedience is very important, and because of that he was able to see miracle. Tanawan ninyo mga kaigsuonan, ang sugo buhata, ang ingon gini Elias saya, buhata ang giingon mo, apan himui una ako gamayng torta og dad-ang nganhi kanako. Tanawon sa giingon ni Elias mga kaigsuonan, mahimo man nimo makaluto man ka, pero unahan ni lutoy sa ko og pan, tagai sa kog torta dinhi kanako kay ako na nga kaunon. Tanawan ninyo mga kaigsuonan, kung human logic pa na, unahon ginimo imong kaugalingon, take care of yourself first, mao gina importante, no? Or save what little you have, gamay na lang man na. No, nganong ihatag pa man sa uban, wala naman gani imo. Nganong ihatag pag mo sa uban, pero mga kaigsuonan, diri na masulayan ang atong pagtuo, o diri mo gawas ang grabe ka nindot nga mga leksyon sa atong kinabuhi. Kay ang prinsipyo sa Dios, put me first and watch what I can do. Kung unahon na to ang Dios, diha na. Kay makasaksi gid ta mga kaigsuonan og iyang mga mirakulo. Makita gyud sa atong kaugalingon nga mga mata. Ingon pa gani sa page 131 again, sa Prophets and Kings. No greater test of faith than this could have been required. The widow hath hitherto treated all strangers with kindness and liberality. Ang nakalindot magud ani nga babae mga kaigsuonan, murag dili bugat alang kaniya ang pagtabang ngadto kang Elias, kay kinaiya na niya mga kaigsuonan nga mag-abi-abi bisan pa sa mga tawo nga wa siya kaila. Mga estranghero, mga kaigsuonan, og sa ilang nga dapit, mga kaigsuonan, grabe ka-importante ni. Nga kung adunay mga unsa gani ni, mga tawo nga nagapanaw, nga nagabaklay, kaya may mga sakyanan kaniadto. So ang ilang ginapangita na lang kung adunay, moabot ang gabi baka, or kainit sa adlaw, makakita unta sila og mga panimalay, nga mag-abi-abi kanila. Ing ana ni ka-importante, mga kaigsuonan, diri lang sa atong panahon karon, mura kag bakulbaan, mga kaigsuonan, mag-abi-abi og tawo kakaila. Kaya tungod sa kadaghan ng kriminal, mga kaigsuonan nga nag-take advantage. Pero tanawan ninyo kani nga babae, pinaagi siyang pagtuo, maabi-abihon mga kaigsuonan. Now, regardless of the suffering that might result to herself and child, and trusting in God of Israel to supply her every need, she met this supreme test of hospitality by doing according to the saying of Elijah. Grabe mga kaigsuonan nga pagsulay sa iyang pagtuo og nasayod ko nga kani nga sitwasyon nag-agi pud mo ani mga kaigsuonan.
Adunay tawag ang Dios. Adunay gusto ipabuhat ang Dios. Pero nagarequire kani og sakripisyo sa atong kaugalingon. Nagarequire kani nga mugawas ta sa atong comfort zone, mga kaigsuonan. Magarequire kani og sakripisyo sa punto nga kung ikaw magpagamit sa Dios, dili ka maka-income, mga kaigsuonan. Kay mawala o niya, mahatag nimo imong panahon, imong kusog, mga kaigsuonan. Ang imo nga panit, ang imong nawong nga dako na kay gasto nimo, mga kaigsuonan, para muhamis lamang na, para mugwapa ka, imong buhok nga imo ginang inatiman, ginariban ginimo, pero mga kaigsoon gitawag ka sa Dios nga may misyonary, manglagom gid ka, mga kaigsoon, ganay mga panahon nga mainitan man gyud ka. Nay mga panahon, mga kaigsuonan, nga ganahan unta ka nga mopalit ni ini, pero na may panginahanglanon, mga kaigsuonan, nga kinalang tabangan, isakripisyo usa nimo ni kay imong ihatag didto. Kabalo ko nga dunay mga panahon nga nagaagi ka nato ni og kanato pareho nako nga may pagkadalo, mga kaigsuonan, struggle gamay. Pero nay mga tawo nga pareho ani nga balo nga babae nga manggihatagon gyud, mga kaigsuonan. Pero nay ubang mga tawo nga pares nako balikon ako struggle, pero diri masulayan ang atong pagtuo, mga kaigsuonan. Og sa katapusan nga leksyon, diri na. Bisag gamay ra to, usa ka kumkum nga harina, mga kaigsuonan, nahimo nga daghan because little becomes much in God's hands. Mao gihapon ni ang leksyon nga atong gitun-an kagabi. Pero dili pagid kumuundang, mga kaigsuonan. Aduna pagid tay mensahe, mga tulo pang nabilin human niini, mga kaigsuonan, hangtod sa Sabado. Ato gining hisgutan, mga kaigsuonan, hangtod nga ato ning ma-internalize sa atong hunahuna nga bisan pa ing ani atong kahimtang karon nga aduna tay gamay, ayog kabalaka palangga kas Ginoo kaniya gipasagdaan. O gani kanang gamay, kung imo pagid gani nang ihalad ngadto sa Dios, diha nimo makita ang panalangin niya, mga kaigsoon, kung unsaon niya pagpadaghan nga dili lamang ang mga tawo sa palibot ang mapanalanginan, maapil pud kita, mga kaigsuonan. God may not give us a lifetime supply, but He always gives daily provision. Tanawan ninyo, mga kaigsuonan, kung inyong makita, mao na nga, ang akong pag-ampo na gani, mga kaigsuonan, matagbuntang, magpasalamat gid ko sa Ginoo nga ipakong gipukaw ng adlaw. Kapasalamat gid ko sa iyang pagsustener sa akong kinabuhi. Kabalo ko, mga kaigsuonan, nga adunay mga panahon nga kada bitaw nga mabati nimo nga murag way kasiguruhan ba ang imong adlaw. Pero kaniya maghatag ka natong comfort, mga kaigsuonan. Ingon pa, the steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning. Great is your faithfulness. Unsa ingon? Ang gugma sa Dios, mga kaigsuonan, ang kanabitang grabe ka, unsa kining steadfast, grabe ka lig-on, nga gugma sa Ginoo, di gid mo undang, mga kaigsuonan, di gid na mawala. Ang iyang kaluoy, dili gid na mahuman, mga kaigsuonan, matagbuntag, no? Matagbuntag, gina-renew na siya sa Ginoo alang kanato, ing anak ka matinud-anon atong Dios sa iyang mga katawhan, mga kaigsuonan. Ingon pa sa Lucas 4:25-26, atong basahon ni mga kaigsuonan na pod. Pamati kamo kanako, ingon pa, daghang mga byuda sa Israel sa panahon ni Elias, sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga, ug may dakong gutom sa tibok yuta, apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kundili ngadto hinuon sa byuda sa Sarifat sa kayutaan sa Sidon. Unsa may kinsa may nagsulti ani, mga kaigsuonan? Gisulti kani ni Jesus. Sa iyang pagsulti, sa iyang pagwali may tungod sa pagtuo, sa iyang pagtudlo ngadto sa iyang mga katawhan tungod sa pagtuo, ang gihatag niya nga example, ang pagtuo sa mao nga babayi nga balo didto sa Sarifat. Nga ingon pa niya sa kadaghang mga tawo tong panahona, asa man gipadala sa Dios? Si Elias aron mabuhi siya didto man hinuon sa gawas na sa Israel. Didto na hinuon sa dapit sa mga kaaway. O kang kinsa, dito sa usa ka babayi, mga kaigsuonan, nga makaingon nato walay katakos sa iyang kaugalingon para itabang sa uban, naa na lagi gamay, mga kaigsuonan, igo-igo na lang alang kaniya sa katapusan niya, mga kaigsuonan, nga pagkaon, pero iya paghapong gitabang ngadtos sa tawo sa Dios. Unsay nahitabo? Dira na, mga kaigsuonan, bisag unsaon niya og hukad atong iyang harina, bisag unsa niya bukbok siyang oil, mga kaigsuonan, di magyud mahurot, mga kaigsuonan. Mauna na ang provision nga gihatag sa Ginoo kaniya.
No, ang provision di nga gihatag sa Ginoo. Sorry. So nakita na to mga kaigsuonan, kaya naman, gibalik-balik na to ni, God moves in a mysterious way. Naka-experience siya og mirakulo ang mga babaye, tungod kay gitugutan man niya nga ang lisod nga sitwasyon mga kaigsuonan, dili kanabang makaingon akong uturon mga kaigsuonan, maklaro na ako. Naka-experience siya mirakulo ug nakita niya ang gahom sa Dios. Kay tungod bisan lisod ang iyang sitwasyon atong panahona, wala to niya gihimo nga rason nga dili siya makatabang ngadto sa tawo sa Dios. Ni lihok siya, ni desisyon siya nga adunay pagtuo mga kaigsuonan. Bisan pa nga sa pagtan-aw nga tawhanon, dili man to maayo nga desisyon mga kaigsuonan. Pero kay maumay sugo kaniya sa Dios iyang gibuhat mga kaigsuonan, og nakita niya ang dako nga gahom sa Dios. Gani mga kaigsuonan, doon na ko ipakita ninyo nga picture. Kani nga picture, butog maklaro sa inyong mga screen. Ako ni nga suod nga higala mga kaigsuonan, usa ka elder dito sa akong na-assignan nga distrito sa Salog dito sa Agusan del Sur. Wala ko'y picture niya nga nagatubang siya mga kaigsuonan, kay maura ni nga picture nga akong gisnap. Sa panahon nga nagatanaw siya mga kaigsuonan sa ubos, ang ubos ana barangay Gibunon mga kaigsuonan, grabe nakalugsungon nga kuan mga kaigsuonan. Nakasulay kog hulog diha mga kaigsuonan, grabe ginakalugsungon. Kaingon gid kana og mura na siya og sa mga 80 og naagay 95 degrees diha mga kaigsuonan nga dili ni madala og dili ka maggunit. Four-wheel drive gud ang gamiton nimo kay TL, duha ka TL ug duha ka kamot mga kaigsuonan. Pero dirita mga kaigsuonan ani ni Elder Panga. Si Elder Panga no, nipahuway na ni siya mga kaigsuonan. Kay tungod nagbalatian siya, wa naka-recover yung lawas. Pero dili na ko hikalimtan, nga samtang nabisita ko dito kanila, nga adunay sugilanon nga ilang gi-share kanako mga kaigsuonan. Actually, nabasahan na ako ni nga sugilanon, pero nakalimot na ko. O gani, nalipay ko kay katuda nga sugilanon, nahitabo silang balay. Kay kani manggod sila mga kaigsuonan, kauban ni Ati Ian. Kani sila, grabe kay ka maabi-abihon nga tao. Og diha sa maong nga barangay sa Salog, once gani nga moabot ang atong mga missionaries diha mga kaigsuonan nga na-assign diha nga dapit, dili lang gani diha nga dapit, didto pagid sa grabe kalayo nga dapit mga kaigsuonan, mobaklay pa ta diha, gikan diha og mga kuantingali. Mga panaog diha mga 30 minutos, then mga 3 ka oras mga kaigsuonan kanang non-stop nga binaklayay mga kaigsuonan, halos gatungas naman po pag-abot sa unahan. So natay mga missionaries didto nga na-assign mga sulads mga kaigsuonan. Unya kung mohapit sila sa barangay, diha gyud magpuyo sa ila. Kay grabe man sila kamaabi-abihon. Dili sila dato, mga kaigsuonan. Dato man ni si Elder Panga, pero dato stribo, dili dato skwarta, mga kaigsuonan. So, bisan pa sa mga maingon nato nga kapobrehon, pero kay grabe gid sila makaabi-abihon. So, sa kaadlaw ana ni anak mga kaigsuonan, nanalay sila gamay nga bugas nga ilang gilungag, nga igo na lang sa ilang duha. Pero sa mga panghitabuan mga kaigsuonan nga niabot man ang mga missionaries ni saka sa ilang balay. So nahitabo mga kaigsuonan, no, gilungag na lang tong gamay nga kanon, unya karon gi-serve na dito sa lamesa. Pero katong kanon mga kaigsuonan, igo na lang magid unta sa ilang duha. Pero tong panahon na perting daghanang missionaries mga kaigsuonan. So nahitabo, man na lang tong gipaiguan na lang sila, hukad dito sa kaldero, ibutang sa lamesa. Ya karon mga kaigsoon, sige sila istorya dito, sige istorya, hurot na pud kanon sa lamisa, hukad na pud siya dito, butang na pud niya mga kaigsuonan. Unya karon taud-taud hukad na pud. Ano siya kabantay mga kaigsoon? Nagsige naman sa hukad. Unya kadugay mga kaigsoon, pagkahuman nato ngayon niya nga kamay raman to ang atong gilungag. Pero kadaghan naman ta nakahukad. Nagtuo siya kay daghan naman iyang gihukad mga kaigsuonan. Nakaingon dahin sa iyang kaugalingon nga, nagsulti dahin sa mga missionaries, mirakulo katos Ginoo. Kay bisag siya mga kaigsuonan nga nagahukad, kabalogit siya nga, wa na gid untay sulod ang maong kaldero, pero kapila pagid sa nakahukad mga kaigsuonan. Di gyud mahurot ang sulod nga kanon sa maong nga gamay nga kaldero, hangtod nga wa na nga busog ang mga missionaries Ginoo mga kaigsuonan. Nakita nato na? Kay kani sa mga tawo manggihatagon mga kaigsuonan. Bisan pa gani sa promotion, sa stewardship department nato kauban ni Pastor Michael Kapapas, gina-challenge kita kanunay nga mahimo tang manggihatagon. Kana bang i-practice nato ang systematic giving mga kaigsuonan ug daghan kay mga testimonya kung giunsa pud sila pagpanalangin sa Dios. Pero makita ninyo mga kaigsuonan,
no? Nga di adunay mga katawhan sa Dios nga taliwala sa ilang kawadon sa kinabuhi. Pero nagpabilin gihapon ilang pagkamanggihatagon di gid matandog mga kaigsuonan ang ilang kinaiya sa pagkamanggihatagon pero dihapon nila na eksperyensahan ang daghang mga mirakulos Ginoo sama sa kaagi niini nga balo mga kaigsuonan. Aduna pa ni sumpay gani nga sugilanon kay namatay man ni ang iyang anak mga kaigsuonan. Pero kay tungod sa iyang pagkabuutan mga kaigsuonan ni hangyo gyud si Elias ngadto sa buhiag niyang anak ug nabuhi ang mao nga bata mga kaigsuonan. So nakita nato nga dili lamang di ay ang Dios magahatag og panalangin kanato sa matag adlaw nga makasurvive ta. Kabalo mo unsay nakanindot mga kaigsuonan, nabuhi ni sila kay gisustineran sila sa Ginoo sa matag adlaw pinaagi sa ilang harina nga di mahurot o ilang lana nga dili mahurot. So, sa matag adlaw mga kaigsuonan naragid sila makaon mga kaigsuonan. Pero sa katapusan ang pinakadako nga mirakulo na eksperyensahan sa mao nga babayi nga bisag namatay ang iyang pinangga nga anak, nabuhi siya balik mga kaigsuonan. Nagahatag kanako kana og paglaom. Kabalo ko daghan na kayong mga panalangin gihatag sa Dios kanako. Mo na magpasalamat ko niya kanunay. Daghan kay kong mga sugilanon pod giunsa pud ko pagsustiner sa Ginoo, taliwala sa akong pagkamakasasala mga kaigsuonan. Pero dili lamang ang adlaw-adlaw nga panalangin sa Dios ang ako nga ginalantaw, nga ako nga ginapangandoy. Kundili moabot gid ang panahon mga kaigsuonan nga siya maghatag kanato og kinabuhi nga walay katapusan. Mao ni ang pinakanindot nga mirakulo mga kaigsuonan nga bisan pa nga wala nay kinabuhi kita unya kung kita mga matay man galing pagapukawon tagbalik sa Dios o pagapapuyon ta niya diha sa langit ng puloy-anan nga iyang gianda mga kaigsuonan nga kundiin ang kagutom sugilanon na lang mga kaigsuonan. Ang mga kasakit sugilanon na lang. Ang mga pagbako mga kaigsuonan di nagita kahinumdum kung unsay pagbati anong nagbako taghilak mga kaigsuonan. Kay gigahatag sa Dios kanato nga gasa kalipay mga kaigsuonan lunlon nga kalipay kinabuhi nga walay katapusan nga kundi ma-enjoy nato kauban ang atong Ginoo. O gani mga kaigsuonan, hinaot nga nadasig ka niini nga mensahe. So ayaw pakyasa ugma sa gabi mag-uban na usab kita aron aron nga kita makatuon sa pulong sa Dios. Hinaot ang Dios magapanalangin kaninyo. Magampo ta mga kaigsuonan. Mahigugmao namong Dios. Salamat sa imong mensahe kanamo. Gusto lang namo nga makakutlo og mga nindot kay nga mga leksyon nga ma-relate namo sa mong kaugalingon. Nasayod ikaw amahan sa mong panginahanglanon. Ug salamat sa pagpahinumdom kanamo nga taliwala sa mga kakulangon namo. Igapakita gayud nimo ang imong gahom nga among masabtan ang imong gugma. Among ma-appreciate ang kaluoy nga imong gina-extend kanunay kanamo. Ug karon nga gabi kung aduna may katawhan nimo karon nga naa na sa tumoy sa iyang apisi kabuhion na sa iyang paggunit kay tungod gikapoy na tungod ka na diskuryo na amahan naghangyo ko di kanimo ikaw magapalig-on kaniya magabisita kaniya ikaw amahan magadasig magapahinumdom na taliwala ni ining mga kalisdanan nga among naagian. Usalamang kani kapamaagi nga mas ma-appreciate pa namo ang imong gugma, ang imong gahom, imong kaluoy, ug imong mga panalangin. Kay ikaw naluoy man kanamo. Salamat amahan sa imong saad nga dili gayud ikaw mobiya kanamo. Sa iloa kami sa among mga sala, among gitugyan ng tanan. Sa ngalan ni Jesus. Amen.